Tapos merkado diya nakapalit na ko ka ng luy ang dulaw. Sus na koy na kuha nag madugali kay tingog tong baji kay kadi naging luy ang dulaw. Halinin ka na dani sa Cebu. Kay daghan di ko nay hang naka kuha na to guys nakauban nga ngita po sa dulaw kay na kuno say sis ba kanang bukol. Diya naadus diya dani sa dulaw diya nani palit ko sa kakilog. Kuha na sa kakilo og tunga. Kay pantanom lagi puding nanay. Hello guys, maadtong adlaw. Ako na pud ni si Ruby Provinciana sa adlaw nga Martes di ayron. April 25 din dayta karon guys kanang. So nag-harvest ko dani sa hang mansanitas kay daghan kadto ni sa og benefits. So how is jang gi-google guys, so i-google po din jo makita-an jud ninyo na unsay benepisyo daning mansanitas. Ang harvest ang daghana. Napod di daghan sa ibabaw, di lang maabot ta daghan kadto mga bugas babaw. Dagko kadto si dyan mura sag apple nga gagmay. Medya gang buwak po guys na aning nabuhi na buwak na. So mga antada ning mansanitas. A few moments later. Manapod ka. Masagasa lagi na sa guys buuban din sa naho. Uban na po ni handanti. Manapod ka ha? Huli ra ba mama buhol? Huli mama buhol. Huli mama buhol man. Kaya init ka, inom tubig. Inom tubig daw. Nga na sa guys, so. Tatang ko na rin sa tiyanan. Sus, kung sa tasak ko. Higda gali ko mamudto na to sa baybay. Higda po siya, duog po siya na ako. Sus, grabe yung taon niya mong dugi-dugi. Oy, hi, saka. Hi, Ma'am Beat. Salamat ka, Ma'am Beat. Ma'am Liberty. Salamat ka, Salamat ka, Ma'am Liberty. Yan na, salamat ka, Yan na. Salamat. Sige na, salamat siya. Salamat. No. Uban ko, mama. Sus, pautog. Graba na siya, oh. Pautog. Uy, pautog. Pautog, uy. Pautog, uy. Pautog. Pautog. Tara na. Masa kayo nraba kong series? Uy. Bye. Ay, guban ha. Ay. Uyog ako iro. Luya. Kanang kuan mangguni sila kanang pangitaon jud ning dulaw man ang gamay na lamang sa baligya dari. Ha? Bitaw. Tanawa kanang epektibo. Oh, epektibo jud kay ni siya oy. Epektibo kay ni siyang dulaw man ang wala jud wala yung tagsaray mamaligya sa merkado. Kay mahudtan sila. Pwede ka na sa una, buta ni sukaan. Ang sa mga ito mga Indian, India. Sa to, dahon. Pwede ganito na may butas tinula. Isda ang dahon ana, anong udlot. Nagagala na siya ng kuan. Tanawa guys oh, kuan na siya oh, hi di ko ani niya oh. Unsa ma imong ibutang sa tinula? Tinula ang dahon. Tanawa ibutang sa tinula. Una, sukaan. So na ko na daghan kadto mga naka-encounter na dari nga pinakanindot jud ay ang luyang dulaw usa na jud ko ka nakasuway dani man ang try pud ninyo guys. Kadto ba? Cornic buting Black. Pinausa. So na naginot jud ko diri sa lahom kay kuan ka nang daduna ko ig ka nang buhol. Black o bajik usa. Na ko natigom guys na. Sa mga Indian, mangguni India, mo nila pangsahog sa kanon.
Mga sudan. So na ilawom guys kay wala man kuno siya na hugtan man ko siya ingani. 3.5. Kung dagini uto ning gagmay. So na ko natigom guys oh. Na ko na kuha na. Kay naganihan ako naglibot dari majugali kay naining kuan dari nga na ako no iya hagamay na lamang kuno lagi. Na mao na lang gali ni siya nabilin. Kuha na sa kakilo og tunga. Kay pantanom lagi ko ding nanay dito sa buhol. Diya ako ay naanam ko itinanom nga ingani guys. Kanang wapalan maunod. Diya ning palit po ko para ibili nila ning palit ko daghang paminta kay mahilig lagi ni kulog paminta. Diya karni sa kakilo. O kanang kuan. Kani kang kristal ni guys. Kay gamiton ni diya sa ilang kwas eskwelahan. Diya kaparihara man hinuni kani papa ba na ketchup ng gihapon di pero kari kanang sweet and spicy na diyan ipalit kog utan kay magutan kog kamunggay nga na ilugbati jarang mahal na pud ni balik na pud mahal ag kuan kanang ni balik na pud mahal ag sibuyas diya magluto lagi kuno sa Kristel ron og kuan kanang para silang eskwelahan kanang ilahang kasi tawag ni Christina, cooking nila nak? Ha? Mas project ko nila, magluto sila. Diyan ka ni kay mahilig lagi ni kulog ka ng mami bitaw nga sabaw. Yung palit rakog duha ka buo kay sabaw-sabaw sila. Diyan. Magmirinda man po na sila kuan diyan. Kay paborito man din yung Kristel kaning Chucky. Na, ang ipalitan po si Kristel og Chucky. Ang pinangga nga anak na kong duha diya kuan birds tree ano na diya mga kuan dilata kani pang timo-timo ni Kristel diya kani kay ganahan mas Kristel dani kanina pwede naman ni siya kanang pang baon-baon bitaw og kuan buntag diya Nicole kay nagpapalit man og kuan parang saran ni nga ni guys di man mitig luto lagi pasikan to kanang ilang pang mirinda ba kuno nila kay mao lagi na larga lagi ko karong gabi palit na lamang pugkog salamat ni kadyo ni Ma'am Bit katong ning sponsor sa among CR sa pininghatag dani kanang hatag na pud siya og kanang cash assistant bitaw guys butan kadyo siya kanang dara mambit na malit ko kanang pambili na daris mga bata masudan nila dari nag mulargan ako na sila masudan dyan namang kuy mga suriso dito sa rip ug napoy karne so mamalit na lang ko unja og utanon dito sa kuan kanang na may palitanan ng utanon dito sa lungsod nga kanang utan ipalit ra ko gamay para among paniudto di sa bawon unahan ko na sinabaw nga puro utan bitaw nga sari-sari diya salamat kadyo Ma'am Bit kanang nagbilin lagi ko dari nilag mga konsumo kay basin ug dugay-dugay ko dito sa buhol salamat sa tanan imong grasya nga imong gi-share namon diya ang Ginoo radyo mo baos kanang daghan pa kakag grasya kada adlaw nga moabot sa imong kuan diha sa imong trabahoan kay kuan di ko no kanang pugihan ka do sa tanan guys kanang di nimo mailhan nga 50 na sa edad so 50 na sa kapin pero arang ko pa ha puri buyag kanang bugatan pa jud kaadyo kanang maning sponsor lagi sa among CR ug kadtong pang kuan ni Nicole kanang pang dentist diyan nagsint na pud siya kanang ipalit lay kunog kuan namo kanang mga konsumo darin diya ipuno pud na sa check up salamat kadyo Ma'am Bit sa imong mga grasya nga nadawat dya imo pong gi-share. So di ra pud kami ang ijang gitagaan guys, daghan kadto sa gipang tagaan nga mga vlogger, di ra pud ako. Ani mga vlogger nga kuan ijang makitaan basta makita gali siya nga murag tabangonon diya jud ang tabangan. Dya, salamat sa imong kaadyo Ma'am Bit. Love you amping diha kanunay. Okay na na. Pero sa
na batch ba? Kulang na, murag tulong mo nung sa ano. Sige, butang ng itlog, bibi, tanan, bi. Itlog. Daga na kayo, kay basta masabaw ang ano, pan. Hindi, okay na na. Ano, masakto ragid siya nga ano ba? Na, sa kakumkom. Na ilang manager, oh. Uy, manager. Yung itlog. Diyan guys, alas 12 na sa mood tuning uli sila sa Crystal kay nalagi sila yung project nga nga ni luto-luto. Luto guys sa breeder na. Hinira jud ang apoy nak para di siya kuan. Kunin na ninyo ano, be. Hala, mag-print kong price. Ay, ikaw na lang nato na isunat. Kung alin yung gits ano ba, cheese, para cheesy good kayo. Ano ba? Mr. Wella, oh. Luto guys. Iluwit ra ni maha, ay pakalit. Kung saan yung subject kaninyo? Entrepreneurship. Unsa? Entrepreneurship. Entrepreneurship. Chef. Chef. Cook. So, chef cook. Itlog lang, itlog. Oh, naman na. Grabing bisihan nila guys. Guys, nako sa kwarto kay Das Crystal diyan ja. Lagi na muli lagi ko buhol mo. Last trip ko karon na last G's ato na ako matug sa Argao. Kay nag-uko sa nanay ja. Kuan guys kanang salamat di kadto ko danas nag sponsor da ng ijahang laptop si Ate Ging. Salamat Ate Ging mo dito sa naka ilis kan para sa eskwelahan ja. Sa juday na dyan ni uli ron kay nagmeeting ako nga maestra ja. Salamat di kadto dari sa kuan. Nipalit mi og kanang saka rim nga kuan, isa ka rim nga band paper. Salamat dyan. Salamat, Ma'am Liberty. Kanang lisod man jud magtingi-tingi dari kay sige man sa tingi-tingin ja. Salamat sa kanang kuan na siya 250 ang sa kaingana. Sa karim. Diara mo din na siyang kagamit ng kuan ka ng bond paper. So salamat ka dun sa imong sponsor Ma'am Liberty kay kuan ka ng wadid masayang imuhang gihatag kay makinabangan did tanan. Ja ang ginura di mo bawas nimo Ma'am Liberty sa imuhang mga kamaadyo namo sa mga vlogger di raman ako daghan makadyo kagitabangan. So daghan kadtong salamat sa pag-amping diha sa Germany. Ja mag-prepare lagi ko karon kay kuan ka nang larga lagi ko karong gabi eh. So alas 10 ko mularga dali, alas 10 man ang kanang last trip sa bus. Diyan na lang ko matug sa magpabuntag sa Argao. Kay alas 3 man sa kadlawon mularga tong barge. Diyan daghang kayo salamat. Salamat nak. Salamat. Ate Ging. Salamat, Ate Ging. Ma'am Liberty. Kami na siyang kabisi kaya nakanas sa gibuhat. Abtan ako si Nicole Dari. Kay jalay ko pud ni share sa isang igagaw nga si John Mark. Kay cream. Kuha kay cream. Cream ang pud ang gikuhan sa gidha mga box nga gipang tigom. Mo na first year to. Ija pud nang i-share ni kuan ni John Mark. Diyan na sang dadun karon guys. So na po din nakasuwat. Unsa anak? Labtan sa nadari guys kay Additional. unsa man ay motivational na nakasuwat. Please take good care of this book. Study now, shine later. Future. Nice pud imong kuana. So di na sa kinahanglan mamalit Ang mga na. libro manggod ning gipalit pag katong eleksyon. Hindi man yung gipalit og kaniyang pagpangandam ba. So i-share na ni Jan dyan na siyang ibahig. Mga So, gamit, nagamit po na ako pag Ingana na si Nicole guys ka matinabangon bisag katong isang ubang mga classmate nga maglisod sa mga research nga na diyan ang tabangan. Walag mo na muna na si Jan ang tabangan. okay, wala man tayo makuhaan ng dinalo ta. Wala tayo mo dato. Jag madato day ka. Dili ko ta madato da nang magdinalo kanang mag Kasi ano tayong hangul. Sa balas Bisaya kanang maghinangol ba? di ka mo share ba sa una ka na Dalo gani. diyan ka na itungtong pa nimo na usa kay puhon og mag-review si Jadi
Maka Ako kuan ba rin siya? separate ni. Ako rin ikuyog sa ano. Nas Dumaguete. Nice ka doon siya. Mabungkag man kung di itungtong nako, maano magisi niya na. PM Wala na gi-prepare yung na mga ni sa. tatsa nga ano, wala pinakatuig na. Gi-prepare na jag ang para kang janjan. Jag uban na pa sa Dumaguete nagbalik lang kun hapon. So ready na si Nicole sa ijang ihatag ni janjan yung mga books. Kisa pa yung ibutangan to John Mark. Hindi man ko makauli, so Namagud na siya ikuan guys nga tuon magud ni siya nagka 27 nagizahang license sa Dumaguete. daghan kayo na pas Dumaguete yun sa kahan. Dako nga sa kubag. Ni mo tong hapiton. Kutong kuhaon. Iiskastipin na lang na ingana diha. Kaya na lang. Hindi ako rin eh. Butangan din yung pwede mo. Kaysa magkuhan para simuhan ka ng mga gipang kanang books ba mga imong gipang himo sa una. Kanina, slalom. Naman ko yung mga notes pod na lagi sa Dumaguete. Itong mga sinulat ba? Ako tong kuhaon. Basta maka-all day tag Mayo. Mayo naman. Ako, may kwarta. Di ko Di bakasyon magud si Inday o di bakasyon June mo. Sabi si makaulit tag nas Cristil ba? Wa pa klase. Isod kayo mo lakaw kay napa mo ko lisensya ko. Budget ko. Exceed sa takot. Oh, dana. Ata mo na 5 kilo. Nicole kanihapon. Unsa man anak mami? Mami nga na gamay. May ganahan man lang tanan sa muban og buhor kaso lang maluoy sa siyang manghud ngay tang bijaan ko no. Wa ko ni tagaluto. Wala Maluloy. mo kasi kaso. Si Papa sa'yo mugikan kay Guti. Diyan guys, kanang siyo buhol na ko, mapuhon. Kay, hindi ko magpakita sa mata di ay kay namaga. Nagkilak magod ko guys kanang. Pero laban lang yapon si Mama Ruby. Mama ni jahang talin kang gihatag sa Ginoo bitaw. Laban lang yapon ko sa mga pagsulay na among kuan karon nga okay ra lagi kamong nanay kanang sa sobrang init ra lagi. See you in my next vlog. Bye-bye nak.